Lawrence, may! Wala Na, ra di mo diri ha, mao di na mo reply nako. Mga traitor! Kinsa na magchat-chat. Magunsam ta diri may naguba man ni maguyog-uyog naman lang ganin na tan-aw guna suga. Aral na diri mang lingkod kay magchat-chat ni sa akong chatmate. Oo, maglisam gyud tag abli ani natay na ni. Abli si may tarong. Oy, Ni di na mabli ay. Ang daw na di ay. sa kay mo sa kagwa man kay kuan. Sige, sige, sige. Ay sa kanila. Dadok. Santo. Yung pura tagalog eh. Ako sa inyo nga dito. Kinsa mo? Mo jud yung chatmate ay nang puwag si Nina. Asa daw ba? Mo gid siya niya. Kina? Nang unggoy. Mari ba ka to siya no? Dayon. Kaman is mag-mate no ako adto ko ay. Kasiyahan kat-kat. Yes, diara. Nagpusot-pusot yung chat. Sangasa ni mo dira ay. Di ali para bitaw ko kay madayon jud kun mi ba. Suya lang kay wa kay nang nguyab no okay. Suya on jud kay. Yes. Yes, yes. Ako ni pangutan ang nag-asa ni siya dapit be. Asa ka dapit? Nungton na siya, kasa daw ko dapit. Nya nasa balay ko ba? Ako na nga, di ako sa payag. Nya, murma o tingin na siya niya, o kanila sa punuan sa kasya naglingkod. Ang buta rin niya ako may kanon nagka-chat mo. Kamu ite kaila. Murma o maguni siya, good sound niya, masuya mo siya ni siya. Saya dai ko. Kita pa ko sa kuya ba may spilo askan. Asa sud ako lindahan diri oy. A few moments later. Ay ka nang ikaw si may miga. Oh, ako to, ikaw to si Lawrence. Mm. So, nice to meet you. Ikaw gito nga sa picture? Ngayon lagi kay kang mga gwapo lagi kay kas Facebook. Ibaw ka basta filter. Mo sa din nga, Kirby. Ikaw Sige magali. mo gagkatawa. Sa may na ah. Dili nagkatawa lang kasi mong naong ba. Okay. Napakaigana nga magkatawas kung na makadagana na kung nauyab. Nagalo ka gikapila ka ra ka umayab tika. Paita ni style na eh. Akong chatan si Maymay di sad mo reply. Si Lawrence pod. Akong chatan di sad mo reply. Unsa kay gibuhat nilang duha nga unsa may lang nasukan ako nga di naman sila mo reply nako. Ganihar mo kung si nagchat ani hapon naman lang. Di gid sila mo tubag yun. A few moments later. Ang buga pod. Be, kapilang ko nimo be, umayab ko nimo. Ikalima. Sus, kalimara di. Nya kabalo ka sa ko, umayab ti kay kapila. Ikapila man ni kuday. Kausa ka libo, milyon ba? Ah, grabe yung smooth lang ni man eh. Labag mo yung ano mo. Laban kitas naong nimo. Naka, ko na na reason ano eh. Pila mo ka man sa tuwing mong last mong manayog? Hello? Mami, chinilas do diri. Uy, do diri masay. Di pa po. Minsan na mga dabis. Ako chinilas ate mag-start ako nakikin ako. Magtiniil na lang gid dito kay mo. Pila kay dade mo? 1 million. 14. Ay, 14 pa di ko. Di halata. 14 guwa nga ba? Ay, sabi ka mo dahil zoom pa. Ha, wala mi. Ikaw pila man day edad mo? 13 pa, atong hedes. 13. 13 Oo, bot-botak. Yan, but ang tinuod mo na. Namakal pa mong gani mi.
Tubog siya na ako eh. Sa uwang ni siya na ako. Di ba siya na kaming guwapa ko? Gwapa ko no hay. Gwapo po ka ba? Gwapang Kaya kung manginaway nga guwapo ko no kay ka? Purga ba? sama. A few moments later. Kini ako nakita. Si Lawrence man ni si Maymay. O din di na mo reply na ko silang duha kay nag-date ni sila diri. Karon lang ako. Alis ako na eh. Sa manay mong kachat with mamanay kuyog. Natanay kuyog. Para na ako. Bye-bye. Sige, salamat ah. Oh, salamat. Amping mo. Hoy! Ah, Lawrence Maymay! wala rin. Bakit di mo diri ha? Mao din na mo reply nako. Mga traitor! Wala rin eh. Victor, wala rin eh, Victor. Kuhan rin eh. Traitor Dili! sa mo. Kanan, dili. Parehas lang mo duha. Dili. Dili mo. Dili. Unsa Dili may lagi. nakita maingon pag imong dili? Kaklaro nakita na mo duha. Maingon pag imong Dili dili. lagi. Amigo Dili. rami, amigo rami. Amigo. Paminaw Amigo? ba? Di ba Amigo? ka paminaw gud sa kong punto? Di maminaw. Unsa may punto nimo? Unsa pa may ipunto ani? Wala Klaro lagi, man kayo. dili. Kamo duha nakita kita mo naghagwa mo diha mao day nga di mo reply nako. Buntag pa ko nag-chat. Yak Apo na lang why ni reply? pangan. Why ni reply kay mao day nakagwa di mo duha diri. Wala lagi gihagwa-hagwa ko na sa imuhang nga pangalan. Iya ko Imuhang bisong pangan. subog. Yati imuhang pangan. Unya day akong pangan di na mo reply nako. Wala ko load. Ug ni bisan pa ko load Messenger Lite day. Wala ko Pwede man ka data. makachat nga. Wow, ka-reply dayon kay nami diri sa payag Guba kay akong ngari. data. Guba dita. Murag payag nga guba. Murag relasyon guba. Ang inyo haron mo natarong. May pay mangunli mo sa inyo ha. Ah, Dili kamo na lagi. lang duha kay ako di na ko. Dili lagi. Di na ko palabot Dili na. lagi Di ko ko gusto ang nang punto lagi. di ko gusto ng tao Paminawa nga. ko. Kanang traidor ba? Ingon nga kita yan. Himan-himan masakpan lang nato dito nga. Nagkatawa-katawa kay. Sus nagagwa-hagwa di ang duha. Ako ani nagsigang mata. Wa gyud reply. Sus. Kining payag gisakan guba. Mura sa relasyon nako guba sad. Muli na lang mo duha kay kamo na lay Di. pagkuyog. Dili lagi na mo imong gisulti Di, lagi oo. pang sulti. Dili wala mi magagwa-hagwa, walay kami ni Lawrence. Uy, hagwa-hagwa. Tubalo ka nga love kay tika sa una ko Uy, na. hagwa-hagwa. Di na ako mabuhat nga binuangan ka. Hagwa-hagwa. Pantay bitaw makita ko na naas video ha. May nakagwa-hagwa man duha. Dili lagi na mo mo halagi. Wala lagi kami ni Lawrence. Unsa mo may dapat na akong ibuhaton para lamutuo ka nako. Amigo ra lagi mi. Unsay amigo? Amigo? Dili man ako. Di mao. Ninyo dira. Murason pag yun mo. Subaba ninyo dira may. Nya. Unsa man ni katinuod? Unsa man? Nasakpan man ako silang duha. Ni Sorry, Lawrence. Hindi na ako kay pamakak may ikaw gi kamit at kamit apa na may. Mulimod pag mo. Di pag mo mutugan. Be, ambi ko ng cellphone. Ayaw. Ambi ni cellphone kay akong tan-awon diri. Bakit mangi ko ni ron? Mulimod pag mo nako. Unsay password ani? Tugan dayon. Aron di ko ni ilabay. 321456. Masakpan ra man kita mo. Animal po nilita ka mo gamit og cellphone. Kuha na be, kay butan na ako. Purbida. Ari be. Sus, Ari. argabyado pag ikaita niya di ta ka mo gamit og cellphone di ay. Unsa may tan-aw pa nimo ani? Ang Ha? ako lang ani nga makasakop ko. Tan-awa lagi oh. Di pag yung kamo angkon. Unsa man ni ako nakita na ni cellphone? Unsa man eh? Inamigo ra lagi ni amo ah. Inamigo. Hala sige. Pag amigo mo duha. Oh, pag amigo mo duha. Ako na lang di mo. Uli. Ako na lang mo uli. Basta nigbalik na ko ha. Naapa mo dire. Di man kining payag dauban ko na eh. Lagot ko ninyo na. Di mo maangkon, bisa nakita na. Taysa. Ang kanang cellphone. Ako may nagpalit ana ambi na. Inyo ra ning gigamit sa inyo pag trainador. Ihatag na iya. Palitan di ang cellphone. Kanang kalores ambi. Hutong ko ni kuha ang inyong cellphone. Yati inyo no. Yay! Free na jud duha. Taysa. Ganong iya man tong giapil og da akong cellphone. Bitaw na. Ano yung tong gyapon nagdala imong cellphone? Di ni mahimo. Ato tong kukuron. Dali po diha.
Sama ka. Layo na to niya. Ah, di mahimo ni ako tunggu koron. No, no, no.